Salamat, Brad ninyo. Okay, so may gabi na itong tanan. May gabi sa itong former President, Brad Perto, nasa likod. O, salamat, Brad, sa imong pagkate. O may gabi sa itong future President, kasi naadiri, ahawata kay Mao. Okay, so, ugmapuhon di ay ang National Convention sa Sydney dito sa Biliran. Tuwa itong Soon, Brad Ryan Desira, Brad Alan Javier, murag hindayon, tingali si Brad Giovanni po. Tuwa ba? Tuwa kay wa. Tuwa. So, ito yan pong nindot ang ilang feedback nito. So, ang topic na ito karoon kaluwasan, mao ni ang last topic sa manual. So, naay makagraduate karoon gabi una. Girili na ang mga certificates ninyo. Kaya aron digit mo magmahay niya, ayaw mo paglulod. Swerte mo kay ako, onsin ako katuig safety, wag ko'y certificate hangtod karon. Kamu may magka-certificate. Okay. Ang tao mga igsoon, gibuhat sa Dios na maayo. O gina, si Adan o Eva, gibuhat na maayo. Genesis 1:31. Everything that God created is good. Walay nautan. Walay gibuhat sa Dios na nautan. So, ang tanan maayo. Mga nga wala gyud sa likway sa mga butang binuhat sa Dios. Unya karon, mga magsugod sa mga fundamental truths. Ikaduha, ang tao dunay duha ka kinaiya, kalag o lawas. Mabasa nato na sa Mateo 10:28, Mateo 10:28, ayaw kanlo sa makalaglag sa lawas, sa padili makatandog sa kalag, kaya luki ang Diyos na makatambog sa kalag o lawas sa impyerno. Isaiah 10:18, King James Version, Isaiah 10:18, ang Diyos mong silo sa lukan, ang duha kabahin, kalag o lawas. Okay, kalag o lawas. Ang lawas, mamatay, mabalik sa yuta, ang kalag matubang sa Dios aron hukman hindi kamatay niya. Mabasa nato na sa Hebreo 9:27. Human sa tayo ugong, Hebreo 9:27. So ang kalag sa tao dunay tulo ka bahin: intellect, will o memory. Intellect ang una-una. So naagit tayo una-una, di ba? Kana lang maminaw ta, makasabot ta, natay intellect, napot tay memory. Will, kanang will, gahong sa pagpili. Kung nato basahan ng Biblia, Sirach 15:14, 15 sa Sirach, ang ginomingon, pilihan ninyo ang kalayo ng tubig, ang maayo o dautan, ito yun ang imong kamot. Pili ang sa imong gusto. O nang nagintay na sa atong kamot ang kaluwasan na naman kay kita may papilion kung buotang maluwas o dili. O memory, ang atong mga kasinatian ay sa atong memory. Sanctifying grace. Ang sila ng iba, ibuhat sa Dios, isudlan ang ilang lawas o sanctifying grace, ang ilang kalag. Murag baso ba, isudlan tubig. Mo na sanctifying grace. Para sa na Brad, maunay maghimo sa atong kalag ng balaan. Kung mamatay ang tao na ay sanctifying grace, makasulod siya sa langit. Pero kini sanctifying grace, dili ni permanente sa atong kalag. Kung makabuhat ang mortal sin, mawa ni siya. Pero wala kay mortal sin, steady ra kini nasa atong kalag. Kanya every time mabuhat ang maayo, taas kag level sa sanctifying grace. Meaning, taas kang level sa holiness o pagkabalaan. Mga nga, anak, yapon sila na nung iba, ilang mga anak, di magkasa, after sa tagal, for example, ang tagal kita ay 30 na tuig, yawa sila magkasa, pagkatugo na sila kariyot, yan, ibanta nila, doon na sila dito sa langit. So, nga nagidata ang plan A. Ada nung iba, yan, yung mga taliwan, huwag magkasa, balhin, 30 years of test, trial, ugwa sila makasa, pasal sila, ibalian sa langit. Pero ang story, nabaliman, kasaan sila. So ilang kaliwat, natakdan sa sala. Mo ni ang bad news.
Naman ang Genesis 3, itintal sa bitin si Adan, nakasa si Adan si Eva. Tunay mo, ang ilang sala, wala pagtuman sa sugo. Ayaw ka na ang kahoy sa bunga sa tree of the knowledge of good and evil. Ikaw man nila, disobedience. Kunya na po tayo pride, ano man, kayo man ang yawa. Ayaw katuong kanang kadaot ni, amay tabok ninyo, maahimo mong wise, maalamon, para sa Diyos, kailas may dautan. So, itintal sila ng pareha sa Diyos, pride. Mga pride o disobedience, nagbuyog na unang sala sa tao. So, nitabo, nahulog ang tao tungkol sa kasina sa yawa. Paano ngayon ang kasina sa yawa? Mabasa nila sa Kaalam 1.13, Kaalam 1.13, o sa Kaalam 2.23. Ano mga kasina kay hindi kong yawa, anghel man sa una. Nga tanang mga lugar diha sa kawanangan, na ay mga lugar diha nga i-assign ang Ginoo nila, at doon silang ilang teritoryo. Ilang ang gibiyaan, kaya buyog kung sila ni Satanas pag-rebuilde. O na gitampog sila sa impyerno. O niya, gitampog sila sa impyerno, kasod gawa sila diri sa yuta, sa kalibutan. Mabasa na nila sa Revelation chapter 12 verse 4 to 11. Basahan na ninyo 4 sa chapter 12 sa Revelation. Unya sa 2 Pedro 2:4, 2 Pedro 2:4, ibiyang nila ng mga pwesto araw mo rebelde sa Diyos, na bilanggo na inuon sila. Mabasa ko na sa Judas 1:6. Judas 1:6 na to sa 7. Ngunita po, kaya nagkasa sila ng iba, isilutan ang kalag o lawas. So, ang kalag, nawalaan sa sanctifying grace. Unya, na po yung ibang mga silot sa kalag. Darken, understanding, ngit-ngit, ay lang sa mabasa na sa Efeso 4:23. Ang mga pagano, nangit-ngit ang salabutan tungkol sa sala. Ang nakatugtuon, dugay ta makasag-o, dugay ta kasabot. Niya kadwa, we can will, luya ang atong kabubuton. Awita na mayon ta nga, wait, yun ko ba? Hindi ko mapugong ano yung salaa. Ano na wait ta, tungkol sa sala ni Adan, mitapod na to original sin. Yan kaya partner sa original sin, concupiscence man. Sa mga concupiscence, o ng evil inclination, kano ba, kahilig na to sa sala, may concupiscence. Ang original sin, ma-erase na sa bunyag, pero ang concupiscence, mapabili na hantod ka mamatay. Ano man pas Ginoo, ano imo nang buntogon ka every time matintal ka na kay imo mabuntog, usa ka imo merito. Every time magbuhat kag maayo bisan concupiscence mo sugo nimo pagtapol, magkadawat kag merito. So mosamot merito tungod sa pagkadaog nimo sa concupiscence. So karon ang kabubuton aluya. Ang lawas mga pagkasilot sa lawas, masakit o mamatay. So, ang original justice, lahat po nga concept, matod ba? Mga ang relasyon sa Diyos sa tao sa isikatao, o sa tao sa kinaiyahan. Naguba na. Mga ang atong relasyon sa Diyos na putol. Isaiah 59 verse 2. Sa Isaiah 59 verse 2, dili bumol ang Diyos na dili sa kadungog kaninyo, kundi tungod kay nakasala ka mo, ang inyong sala, nag-ulang ka ninyo sa inyong Diyos. Ang tao na ay mortal sin or original sin, putol ang iyang connection sa Ginoo. Basta putol ang iyong connection, may kamatay mo, di kakasod sa langit. O niya, ang tao po, o ang iyang isikataw, ang relasyon manakaroon ay patay, na oppression, pagkaudaong, parang yun na nanay sala sa tao batok sa isikataw. O ang relasyon sa tao sa environment o kinaiyahan. Wala na bagyo, linog, global warming, ano naguba ng kalibutan. Ang pagkaguba sa kalibutan tungkol sa sala ni Adan ng iba. Kaya nabukto ang relasyon sa tao sa creation. So tulo ka maayong relasyon ang nabungkag tungkol sa sala ni Adan. Tao ng Diyos, tao ng isikatao, o tao ang universe o creation. Ano, tanang mo, na may bagyo, na may kalamidad, linog, tungkol sa sala ni Adan. Karon, mo ni kahit ang tao nulo,
naghantag promise ng Ginoo mayong balita. Genesis 3:15. Ato pa? Kasi basa niya, ingon kung mag-away ang babae ng biti, ang kaliwat sa babae, kaliwat sa biti. Ato pa, dumukon sa babae ang ulo sa biti, nung biti makapak sa iyang tingkod. Kanang madumok ang ulo sa biti, masabot, mudaog yun ang babae, ang iyang kaliwat. So, may balita na mapili ginagawa. Kinsang babae, Santa Maria. Kinsang kaliwat sa babae, si Kristo, pupuntog sa yawa. So, karon ang tao tungod sa sala na utangan sa Dios, kay kini sala utang man. Sa daang pagampos manamo, forgive us our debts as we forgive our debtors. Pasaylo kami sa among mga utang, ingon na nagapasaylo kami sa nakautang kanamo. Kanang utang man kay kada sa nato utangan kag silot na silot nga atong sa gubangon. Wala gitawag debt of punishment. Wala ang sala is utang. Karon ang utang sa tao ngadto sa Dios way kinutuban kay ang sala kay kuno ato pa sa mga early church fathers nasukod sa gidakon o gitason sa dignidad sa biktima. So kung sumbagon nimo ang mayor, sumbagon nimo ang kagawad, asa sa duha ang masa. Ang mayor kay dako magranggo ang mayor kaysa kagawad. So may tabo ang gisadaan sa tao kay ang Dios man. Yaranggo sa Dios kay walay kinutuban. Infinite. Mao ang utang sa tao ngadto sa Dios, way kinutuban. Mao ay rason na dili makabayad ang tao kay sa tao limited ra man kay tao man siya. Mao nang mabasa sa Isaiah Salmo 49 verse 7 to 9. Salmo 49 verses 7 to 9. Na walay tao makaluwas sa isig katao. Wala nga, di man kabayad ang tao sa sala, kinahanglan dunay mobayad para niya. Kinahanglan Dios, alam mo ba sa Dios. Yang kinahanglan po mutampo ang tao, kay tao may nakautang. Wala nga ang Dios, nagpakatao, duha yang kinaiya. Wala bagsak ng doktrina sa Iglesia ni Cristo, kay tao na si Cristo dili Dios, hindi siya kaluwas na to, kung tao na siya, kaya iyang isip tao, iyang buhat, finite naman ang merito, limited ang merit. Nya, sa iyo po ng doktrina ni Soriano, kay si Soriano ningon, si Cristo Dios lamang dili tao. Kung Dios pa siya, kablagwa o tampo ang tao sa pagbayad siya kasala. Pusawa ka, maluwas, kaya waman makabayad ang tao. Kaya di man tao si Kristo para nila. Wala, ang saktong doktrina yun, si Kristo duha ang kinaiya, matuod na Diyos, matuod na tao. Kinahanglan Diyos siya, aron ang merito sa iyang pagbayad, namatay sa cross, way kinutuban o unlimited merit, aron mabayaran ang unlimited na utang. Kung kinahanglan tao siya, aron ang kinaiya na tawhanon na maoy na kautang, makatampo sa kaluwasan, makatampo sa pagbayad. Santa ninyo? Okay. Karon, naibaw na taanay. So, giunsa na pagluwas, ang Diyos napadala sa iyang bugtong anak, si Kristo. So, dire sa kalibutan kay amin ninyo, ang nakasa, tao, ang silot, kay kung kinutuban, ang silot na way katapusan. Mga inferno. Pero, ang Ginoo na higugma na to, nagpadala sa siyang anak, may bayad sa itong sala. Ang bayad na kay kamatayon man, mabasa sa Roma 6:23. Ang bayad sa sala, kamatayon. Muna si Kristo, nagpakamatay sa cross, dili to silot sa iyang sala. Kaya kasi sa silot to sa siya ni angkon. Manigitawag sa simbahan o vicarious satisfaction. Meaning, vicarious meaning substitutionary. Siya ay substitute na to. Yung satisfaction, ibayaran ang sala. Imbis kita yung bayad, siya yung bayad. Okay? Namanay, ngayon mo ni Kristo sa cross. So, ang silot na para sa sala, yung ginawa man. Grabe ang pagantos ni Kristo, no? Sa Gitsemani, parandaan, antod sa paglatinggo niya, pagpurong-puro, pagpasan sa cross, antod sa pagkamatay niya sa cross. Grabe ang kasakit. Mantod pa, si Kristo kay ang galalang sa iyang lawas kay Espiritu Santo man, manang perfect ang tanan niya mga nerves sa tibok lawas. Manang matusok sa dagong petting sa kita kay sensitive ang kayo yung nerves. Kay Holy Spirit kung gagama sa iyang lawas,
Karon pagdating ko sa mga tao, tanan niyang kasakit, grabing sakita. Adili mo to diabetes to, di sakita kasaman. Si Kristo perfect, healthy body, hindi sakita to para niya. Wala grabe kayo yung kasakit, hantod nga namatay siya sa krus. O yamatod pa ni St. Thomas Aquinas, ang kagrabihon sa giantos ni Kristo, matod pa, He endured a kind of punishment so painful that was equivalent to the temporal punishment of the sins of the entire world. Grabe kasakit ang giantos ni Kristo nga ang level sa kasakit sibo sa silot sa tanang sa tibuok kalibutan. Grabe sakita na mental, emotional o physical na pain. Unya karon, ay bawa naman sa sinitabo, malansaw si Christos Cross, sabton ba nato kaluwas sa tanan? Dili. Kaya katong ibuhat ni Kristo sa cross, itawag to objective salvation or objective redemption. So may nahitabo sa objective salvation. Number 1, letter A, gibayaran ang sala sa mga tao. Letter B, giablihan ang langit para nato, kaya ang langit sirado man. Mabitaw to si Nicodemo, Pariseo, nag-istorya ni Kristo. Kinan siya ni Kristo, hindi mo ako kamaibaw, na wala pa'y nakasaka sa langit, gawas sa anak sa tao na minaog ikan sa langit. Na sa Juan 3:13, John 3. Wala sirado ang langit, tanang mga tao kabuhutan sa Old Testament, to atanan punta sa limbo of the fathers. Gitawag ko na sino ni Abraham o bosom of Abraham sa baka ni Abraham. Mabasa sa Luke chapter 16 verse 19 to 31. Lucas 16, 19 to 31. Ang tao dato, pero sila saro gila sa sabaka ni Abraham. Katong sabaka ni Abraham, mao to limbo of the fathers. Tanang buhutan sa Old Testament, Abraham, Isaac, Jacob, Isaiah, Jeremias, Daniel, Ezekiel, tuwatan ng limbo. Walang pagka 40 days, suman mabarmaw si Kristo, nisakas siya sa langit, kuyog niya ang daghang mga kalag gikan sa limbo. Ida sa langit, kaya abre naman ang langit. Mabasa ito na sa Efeso 4, versikulo 8. Efeso 4:8 ngantos 9. Karon ang gibuhat ni Kristo sa cross, gibayaran atong sala, giablihan ang langit, katulo, gitapos ang daang balaod. Wala bises, bawal ang karne, baboy, bawal ang isda, away hips, bawal ang kasag, alimango. Karon dili na bawal kay daang balaod na to, gitapos to sa cross. Karon bago ng balahon. Mabasa na to sa Hebreo 7 verse 12. Nga gitapos ang pagkapari, gitapos giilisan usab ang balahon. Yang sa may balahon giilis, balahon ni Kristo. Unang Korinto chapter 9 verse 20 to 22. Unang Korinto chapter 9 verse 20 to 22. Yung sa Pablo, sa Maudio na pagaudio ko, sa mahintil pagkahintil ako, apan dili na ako ubos sa balahon ni Moises, kay ubos na ako karon sa balahon ni Kristo. Kanang mga Sabatista, sila tuman sa balahon ni Moises, pero mabasa sa Bible, dili na makaluwas. Mabasa sa Buhat 13, versikulo 39. Buhat 13:39. Matod pa, napasaylo kamo sa inyong mga sala, pinagi sa kang Kristo. Butang kini nga dili mahimo sa balahon ni Moises. Ano kayo? Dili mahimo. Why pasaylo sa sala diya sa balahon ni Moises? So karon katong pagkamatay ni Kristo, objective salvation. Aron makaambit ta sa grasya sa iyang kamatayon, musod na to ba ang grasya sa iyang kamatayon? Kinahanglan mabuhat ta. O kanang grasya na misulod sa atong kalag, ang tawag na subjective salvation, subjective redemption. Man's cooperation, paglihok sa tao. Ang objective salvation, lihok sa Dios. Ang subjective salvation, naanay tampo ang lihok sa tao. Sa kahayag, meaning magbuhat o kaayo,
ang dugo ni Jesus muhugas sa atong sala. Klaro kayo no? Di muhugas ang dugo ni Kristo sa atong sala kung tuura. Ang kondisyon nito, magpuyo sa kahayag, meaning maayong buhat. Ako ning murag ipaspas gamay ha, kataas mo ni. Okay, nga nang dili matanan tao maluwas, na tanan magipakamatyan ni Kristo. Tungod kay, number 1, dili tanan mutuman sa kondisyon sa Dios. Kaya ang mga kondisyon sa Dios, iyang dilatid aron makadawat ta sa grasya ni Kristo sa iyang kamatayon. Ikaduha, ang kaluwasan dili automatic na kinahanglan lihok sa tao. Abang operasyon sa tao. Kung sa man yung justification, importante masayang tani. Ang justification mo ang proseso diin ang imong kalag na naay na sa estado sa sala, gibalhin ngadto sa estado sa grasya. Mo na justification. So, ang justification may tabo duha ka event. Una, sa bunyag. Naa ka sa estado sa salang panulundon. Inibunyag nimo mahugas sa mabalin ka sa state of grace. Mana justification, sanctifying grace. Kung sa hinungdan, kay daghan siya maayo, buhat. Mga nangayaw, mga absin-absin o mga Bible study, mga kalihukan simbahan. Bisan yung may buhat ay nahinang tabangi. Magpinitin siya mo. Matubo sa grasya. Aron matubo po datong saka atong ranggo dito sa langit. So, aron ta mahimo matarong kung adult ka, dako na kang tao. Yan, sa di pa kabunyagan, aron mahimo balido imong bunyag, kinahanglan na kay pagtuo. Kay sa Marcos 16 verse 16, ang way pagtuo silutan na. Sa wadag ko niya, sa wadag ko niya, ang way pagtuo silutan. Kinanglan po kamulaong, kaya ang paglaom requirement mas kaluwasan. Roma 8:24. Roma 8:24, sa paglaom naluwas kita. Kinanglan sa panggugma, kaya ang gugma maumay magtabon sa mga sala. Mabasa sa 1 Pedro 4:8. 1 Pedro 4:8, ang gugma magtabon sa sala. Mga nga, naidwa ka klaseng paginusol, kanang perfect contrition o imperfect. Kanang imperfect contrition, na ginusol ka kaya nahadlok ka sa silot sa Dios, igo na siya mapaginusol para maepekto ang imong kumpisal. Perfect na. Pero na kay perfect contrition, na ginusol ka kaya nahigugma ka sa Dios labaw sa tanan, bisa ko pa kumpisal, anang orasa, mapapas na ang imong mortal sin. Pero inikabot sa schedule sa kumpisal, obligado ka magkumpisal. Ano man kay balawod man sa New Testament nga tanang mortal sin ipakumpisal. So dili ko mo balik imong sa kung di ka makumpisal, makasa kag pagkumsa disobedience sa balaod nga kinahanglan ikumpisal ang mga mortal sin. Pero adtong oras nga naa kay perfect contrition, papas na ang imong mortal sin. Kaya nakalimti. Karon kinahanglan ta maghinusol kay way paghinusol way pasaylo. Buhat 3:19. Panginoon ka mo aron mapapas ang inyong sala. So, opat. Asa may faith alone na kadaghan na? Born again pa to ora, faith alone. Number 5, kinahanglan na kay firm resolution to receive baptism and keep the commandments of God. So na kay hugot na saan nga mutuman sa sugo sa Dios. Sa Mateo 19 verse 17, kung buod kang makasulod sa kinabuhi dayon, tumana ang mga sugo. Matthew 19:17. Busa ang pagkamatarong pinagi sa pagtuo o buhat, dili sa pagtuo lamang. Mabasa, Santiago 2:24. Sa Roma 2:13. Roma 2:13. Matod pa. Ang isipong matarong sa Dios, dili ang namati sa balaod, kundi ang nagtuman sa gisugo sa balaod. Huwag i-faith alone sa Bible. So, saan man aron ikaw, ma-maintain mo ang justification, ma-maintain ang imong pagkamatarong, kaya dili matarong di makasul sa langit. Mabasa na sa 1 Corinto 6:9, 1 Corinto 6:9. Ang dili matarong, dili kasul sa langit. So, kinahanglan, kung naapay mo, kinsa man yung matarong, kanang na walay mortal sin, na sa state of grace. Ang tao nga naa sa state of grace, maunay matarong, walay mortal sin.
Kung naa kay mortal sin, dili ka matarong. So pasabot, ang dili matarong di malangit, ang meaning ang gipasabot ana, ang naay mortal sin di malangit. So kinahanglan mahimo kang matarong. It means mapason ang imong mortal sin. So aron ma-maintain mo ang imong pagkamatarong, maglikay ka sa mortal sin. Okay. Mana, ganawa man sa dinagi sa mortal sin. Kanang tao nga naabtan pagkamatay, nawalay mortal sin, kalikay sa mortal sin, hantod nabugto yung ginawa, mo na gitawag final perseverance. Ang paglahutay mo ay kinatas ang gasa. E magunsa ka, reservisyo ka, doon tuig, tulong, lusod ka mga bongbong, di ka maalihan. Mo na gitawag subtlety, o niya, impossible sakit, wanay pain, way kamatayon, o niya, perfect knowledge. Kay bawang nakakailan ang mata ng tao. Kay bawang nasa tanan nilang biography. Ilang itabo nila sa kalibutan. Kay bawang po ka sa kalihukan, sa kalibutan. Ganun daw ito ni Master kayo sama. Tuwara siya sa planeta niya. Wala na siya. Iyaw kay Alana. Uy, hala, nagsangka na si Frieza o si San Goku. Kay bawang si kayo sama. Ingana, may itabo mo dito sa langit. Basta na bro, sa unang Samuel 14:20. Ang maluwas sama sa anghel na sayad sa tanang na hitabo sa yuta. Ako, mga hindi ko mahilangit kaya tanang gaho mong nakita sa TV, madawat na ho dito. Plus, perfect happiness, way kasakit. Kunyatan, sabi ninyo, heaven is the satisfaction of all desires. Mao ang katagbawan sa tanan natong gipangandoy. Mao may atong panikamutan. Pero, ang kinatas ang kalipay sa langit, kanang makikuban kas Ginoo, makakita ka sa naon sa Ginoo. Salmo 16 verse 11. Sa imong presensya o Ginoo, higpit nga kalipay, sa imong tuong kamot, katagbawan nga way katapusan. Mao na yung atong ipangita. Ares kalimutan o daghan kay tagreklamo, atong naon, maot, ilong, sigag mata, pilhok nawong. Saan na? Nakamo mga maot na, murang nga mo, ayan ang makabuol kay naatay chance. Kaya naman, inikabanahon na ito puhol, magwapo na tantanan. Pero dito na parihag naong, kaya dito mag-ila. Naatay kaugalingong naong puhol. Ino ba yan na? Di ba na bugal-bugal na? Ang gisulti ninyo ha? Hindi akong gisulti ninyo, ako mo gituganan daan kung sa may tabo na to. Kaya matod pa ni St. Thomas Aquinas, namatay kag Nobitay City Anyos, gakadyo ko, o niya, kanagwanan yun, laylay kay now, iwang na kayo, laong ng bata, puti ng uban, inigaban mo ni mo, 33 years old. Mabatanon ka. Katong baby pa namatay, 33 years old. Ang kaalam, higpit ka. Ang atong knowledge sa langit, depende sa imong merito. Kung taas kang merito, mas taas kang knowledge, taas kang capacity. Grabe ang mga reward sa Ginoo, yung giandaw na to. No? Mabito ang langit, mga igsoon, mao ginagipangandoi sa mga santos. Mana sa Bible, i-contrast yun ang maalamon o buwang-buwang. Kaya ka ng buwang-buwang, ang kalipay na sa kalimutan, iapas. May pakialam sa kalipay human sa kamatayo, man ay buwang-buwang. Kaya niyan kalipay sa kalimutan, limited na good. Isa pa, ikaw kinadatuan din. O ida na ba, nubintang, enjoy mo din mo. Kaya, pasulasuroy, di ka sa kasa. Pili na. Labi na, utong ka rin yung taganan ng sakit. Pero ang imo dire, bahalag mo. Di mo ka mag-uulog, pobre ka dire. Na naman, kaya ang sekreto ala kay the more you suffer on earth, the greater will be your reward in heaven. Panig yun ni Saint Mary Magdalene di Patsi. Daghan ka pagantos dire, daghan ka kalipay dito, reward dito. Mabasa na sa Bible, 1 Pedro 4:13, 1 Peter 4:13, Romans 8:17, Roma 8:17, o sa Roma 8:18, Roma 8:18. So, ang panigamot, kung may langit, nakuha mo ba? Ayaw pagtapol, mana na taas mo kinatugan, 9 hours yung kinatugan, kada dili maayo na masubrang to, na naman, sayang ang oras na nagkuhan ka maayo. Nang pahuay sa itong oras, kunya, pay musli ang adlaw, kanang oras sa imong adlaw,
may Muslim. Pagbuhat o maayo yun. Pangitang tao imong tabangan, ayaw kagul, makadunit, kagdakong kantidad, kaya the more you give, the more you receive man. Mabasa mo na sa Lucas 6:38. Unya, ang Ginoo ba mabawas? Dili lang sa langit, hasta sa kalibutan. Samot na sa imong kalag. Kaya ang imong matan pa sa 2 Corinto 9:6. 2 Corinto 9:6. Yan yan. Kung daghan kagibugas, daghan kang maani. Gamay kagibugas, gamay kang maani. Wala, gamay, bayatan. Puro ra ka kalibutanon na panigamot. Nigamot na mag-graduate of college, masteral ka, doctorate ka, apply ng trabaho. Nakatanan mo panigamot diha. Ya, wakay serbisyo sa Ginoo. Wakay may buhat. Hadlok. Kaya mamatay ka, way dito. Ang kinala ko ang bimalas, sa tanang bimalas yun. Pakyas yun ang mong pagkabuhi, kalibutanan. May waka matao. Ano man, ikamatay mo, dako, pagkagtulubagon, kaya daghan magagasa, ihatag, Ginoo mo, nag-abot ko ka, na-doctorate ko ka. Mabasa may nasa Lucas 12:48. Lucas 12:48, ang ihatagang daghan, paninlang daghan. Pamay dautan, mangandoy tamadato. Pwede dautan na mangandoy tamadato. Basta sigurohon na to, nga kung madato na ta, mahimog yung tang generos. Kaya kung mamatay ka ka, daghan kag sobra sa iyong bank account, sobra sa paginanglan sa iyong pamilya, sinlon kaya sa Ginoo ng sobra. O niya, labi na kay mga duol ni mo nga nanginahanglan, wala mo tabagi, dako kag silot anak. Swerte o mo silot purgatory. Silotan na ganito 500 years. Oh, depende sa sobra sa bank account, imong property. Kaya depende man na, kwentahon mo sa Ginoo ang mga tao ang pwede nimong tabangan o ang kapasidad nimong pagtabang. Kunya ang panahon nga ikaw makatabang pero wala ka mo tabang. Mauna, kwentahon na tanan. Mauna gingon sa 1 Corinto 4 verse 5. 1 Corinto 4 verse 5. Kaya ikamatay na to, mantas Ginoo. Susihon ang tanang suok sa itong masingkasi kung muna-muna apil ang itong intensyon kung manatanan. Mga nang mabasa sa Panartingon 21 verse 2. Apil ang itong intensyon. Na may ubang kusog mutabang, pero gusto nila, for example, mutabang ka, natagkaguan-uwan, araw niligilisyon, mutaran ka. O man ay dito. Karang yung mutabang ka, hindi ka may baw sa tao, at doon ka may baw sa Ginoo, ano iyang reward? Mabasa na ito na sa Mateo 6, 1 na ito sa 6. Ona, mag-ampo, kita, aron tamaluwas. Nga naman, Brad, ayaw kalimot, kung wala kay grasya, dili ka makabuhat o maayo. Juan 15 verse 5. Kung wala ako baka may mahimo. Namay tao, Brad, huwag mong tuloy Kristo, tabang na sa uban. Ang iyang pagtabang, natural good work. Kay natural na to, natural good work, dili supernatural, kaya oto'y grasya, kaya wala may pagtuo. Pero wala kinanglan ka grasya, aron na kay pagtuo, aron na kay grasya, plus prayer. Okay? Mana nga, kung wala kay grasya, di ka kabuhat kung ayo, di ka katuman sa sugo, di ka kalahutay. Kung dili po kataga grasya, di ka mag-ampo. Kaya matan pa sa Bible, Mateo 7 verse 7, wala ka, pangayo ka mo, aron ka mo, makadawat. Yan sa Santiago chapter 4, verse 1 to 3. Chapter 4, 1 to 3. Wala ka mo makadawat, kaya wala man ka mo mangayo. Mana mangayo, yung tagrasya. Ayaw pagpriso, ayatag ang ginas Ginoo, kay God is generous, no? Pangayo ang ginanimo, ano man, tungkol kay, kung idol out na tanan sa Ginoo, yung grasya, bisan wala ka mangayo, dili na nimo tagaan o biling. Dili nimo mapahalagahan ka. Mara ba na imong anak nga, ibuhong nimo, bisan wala mangayo, taga-aksil po, taga-sapatos, kadabuhan, bagong sinina. Diba? Kana sinina na, pasadya-sadya na, bahalang mo ay laba-laba. Dili niya pinangga yung mga butang. Kaya imo ramang idol out. Pero, mangayo na, dili mo tagaan dayon.
Agtan pag tulong simana pinangayo ay hangyo-hangyo ay kanang gitagaan. Ang imong gihatag yan ang ambingan. Tagaan niya nag-importansya kaya muna-muna man ang hangyo. Mao na, ang Ginoo po di mo hatag dayon aron dili nato kusik-kusikan yang grasya, dili nato baliwaon yang grasya nga wala pagway bili. Mao na pangayoon ginato kondisyon nila sa Ginoo. Mao na mabasa sa kato si usa ka superior sa usa ka kongregasyon sa Mapari. Si Mama Mary napakita niya, yung Mama Mary, kamayo sa Ginoo tagaan kang mga anghel kung panalipod sa inyong order. Iwan siya, Mama Mary, ikaw ito Queen of Angels, ikaw nalay pala. Salik, kunin mo, ikaw rin bahala na. Yan si Mama Mary. Dili mo hatag ang Diyos kung dili ka maayo. Busa, kinalan mo na ang puon. Manang way grasya maabot na to, madili na to pangayoon. Mag-ampog yun na. Manang nga, mag-ampog na o makadawat ang grasya. Aron ang grasya, matabang na to, mulahon tayo na sa maayong buhat. Eh, way grasya, mahambong yun ang portal sin, di kita kalabot tayo. Mga nga na importante yung pag-ampog. So, importante po ng pagtuo kay ang pagtuo mo may sumaranan sa kaluwasan. Makita na mabasa sa Bible, Roma 5:1, Roma 5:1, isipong tangmatarong sa Diyos tungkol sa atong pagtuo. So, foundation yan ang pagtuo. O guay pagtuo, matod pa sa 2 Thessalonica 1, versikulo 8-9. 2 Thessalonica chapter 1, verse 8-9. Kung wala kay pagtuo sa Ebanghelyo, patiyon ka sa Diyos. Sa faith, ang pagtuo ng imong gidawat na tinuod ang tanang ipadayag sa Dios. Wala nga tanang doktrina sa Katoliko imong ginatuohan kay gikan na sa Ginoo kung nay usa ana atong i-reject. Unsa may tawag na to? Heretic, herehes. Ya kana irehiya kay mortal sin man na mabasa sa Galatia 5 verse 20. Galatia 5:20, King James Version. These are the works of the flesh. Usana heresies. Those who do such things shall not inherit the kingdom of God. Ikasod sa langit. Wala mabasa sa 2 Pedro 3:16, 2 Peter 3:16. Gituis ninyo ang kasulatan, busa malaglag ka mo. So ang pagtuis sa kasulatan kay Inferno, manakita si Ibdim, tuon kita Catholic Catechism aron interpret nato sa Bible. O Maria, Rayna sa Pilipinas, panaliti kami sa mga katalagman.